Ayo, mato may kuhan guys. Sa dam. Bay dam. Dudong. So, ganito na tayo guys. Guys. So, saka ta guys kay na mo sa kinan na to. So guys, nadaghan kay mo. Sa dam. Mo na tambok. Di na katungas. Ako, wisan pag sa TL katungas ko. So, daghan kay musiko guys. Amerikano, gatiniel. So, grabe bago. Iwag purma ay masakman. Uniform. Agara? Kana mo na dia. Oh, mga to na guys. Oh. Ito na guys. Hoy. Mga lalabs. Kita kids. Padaw pa? Kabulbols. Okay. Kabulbols. Punta na tayo. Papagkalis. Muna yung mong gisakyan guys. Ano yung may sakay? So let's go! Ha? Baso oh! Ito mo. Ito pagkuha. So lagi nih guys. Wah, Dito tayo sa lingay bukid. guys. Aha, ato may sa dam. Dam, mo saan to sa dam to pa cards sa may naa to pa cards. What kind of one tao sa dam? Ay, kuha na to. Isda. Kuhan guys, pang isda na. Ikot ka na to si Dipor. Why? So, bye Ward! Ana ra ka Ward! Bye! Ito na may sapa. Basketball guys. Ayan, mga sakyan. Gigian. Una ta? Gianan na mo. Alas kaya Jonas. Okay. Lul. Mali si Rian. Kagianan guys. Gamay kay kagianan. Lulu. Kaguntol ta ni ron. Okay. Ulang pala. Pero fights lang Dili yapon. nagkuhan. Pupot. Unsa anday na to? So apit kami sa kalsada guys. Uy, pagtarong word kay matagal sa word. Matagal kita na to. Tinta na din ako. Ay si Brado. Hi guys. So liko ate guys. Kira kilometro pa daw sa dam pa cards. Wara no. Wara kilometro pa cards no. Padaw nga to dam, wara kilometro no. Wara kilometro no. Sa kilometro? 1 kilometer. Padong sa dam. Muna yan balibot guys. Klaro, big ayo. Wow! 1 kilometer guys, padong ito sa dam. Tanaw na to ang palibot ha, tanawa. Ano ito mga dibur? Iya no.
Balagan ano dapat natin no? Lagi. Dali lagi. Pero bebe na ano? Ano ba lang okay na. Very nice. Adla. Wow. Tulong tanong ka. Abot naman nito mo guys pero Ano sila? marag din naman ni masudlan ng sakyanan. Ano sila to ha? Wala ayaw mo yung sakyanan ito mo lagi. So ayaw mo guys. Abot na mi. O ayaw mo Dito sila. na siya. So Dari ko ni Meg. Drive. oh reward. Yun. Reward. Kuha na. Kana drive si G-Word guys. Oh, kumuta da niya. Kumusta na na? Oh, kumuta. Nilig buwe. Oh, hininig buhi. Okay. Yan na gawa pa si Pukard. Ha? Nilig mankat na. Ba na-record na sayang nga. Pure basta ka. Hanapin to dito. Yape to sa yuta. Eh, palit sila yuta. Tayo mo palitan mo sila yuta to. So, Dito pa yan. ang tatag ko mo tagal na. Wala yung dam. Shortcut oy. Yeah, shortcut na dati ano? Dalam na ne? Ano sa ka na lumol na minutaw? Ano may lamay praktisan ni mo work kay patag. Bata gato na tagat. Dapat ito ka daw. Nindot taon na siya. Buron. Baji ba? Baji? Mama, amigo to? Namun na eh. Oo, matay na patay. Namun. Nana na lang. Pagkahuman ni patay. Arang hauman gina. Lagi na. Lamay ko ah. Di man di kayo lang ani. Long. Dili lang ba pwede ra libuan ana mabaw. Anang daplin. So daghan kig sagbot lang gibilin ni guys. Ay guys. Patay ka nila. Mo ni ang ko. Ricardo mo gato. Isda. So mana to diha guys. May bato. Muday pikas ah. Pwede na ni magpapambot. Ha? Pambot. Lami lagi ani kristal kayak ba? Kayan. Burang. Lagi? Lagi mo ito ispat no. Ya, pengunik yang kita semua tunga naibu dan nama